Yan, inig mag-college na kayan. Unsay kwaon nimo nga kurso? Engineer kay dakog sildo. Gusto na ko nga maghimo kog building o balay. Ikaw lang, unsa pay gusto nimo nga kurso long? Dalo. Anong gusto mo na nimo long? Gusto ko bantayan atong lugar. Ikaw as, unsa pay gusto nimo nga kurso? Pag-teacher. Ngano man? Gusto na ko na mga tuduan ako mga bata. Gusto po na ako mag-doktor para makatabang ko sa mga taong naay sakit. May pa mo, na may mga plano. Ako, wala pa. Ano man? Daggan manggug kayo me. Daggan manggug kayo me god. Di na makayo ni Papa sa mga gastuhon. Kung mga mangod sa paeskwelahon sa college. Ikaw, mag-unsa man ka? Matabang sa mga trabahoon ni Mama ug Papa. Magtrabaho kog sagingan para naay panggasto sa ako mga mangod sa college. Pait manggug kayo mi karon. Mapagyud mi kwarta. Akong mangod sa paeskwelahon, inig mahuman na sila, ako na po eskwela. Laban lang kuya. Salamat kayo sa pagtambag sa ako. Salamat pod. Ingnon ako si Mama nga, di na lang ko mag-eskwela college. Alag dili mo sugot si Mama. Tabangan sa nako sila. Sugot ra lagi na si Mama ug Papa.